Ang Ginoo manahakan ninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya gipasakay ni Jesus ang mga tinun-an sa sakayan o gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw o iyang gipalakaw ang mga tao. Tapos niya palakta ang mga tao, mitunga siya nga nag-inusara sa usa ka bungtod aron pag-ampo. Og sa pagkagabi na, si Jesus nag-inusara didto. Niadtong tungora ang sakayan didto na sa lawod, gikuso-kuso sa mga balod, kay ang hangin sungsungon man. Sa may mga alas 3 sa kadlawon, si Jesus miadto kanila nga naglakaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok sila pag-ayo. Ana ay multo, niingon sila og nanyagit sila sa kalisang. Si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok ako kini. Ug unya si Pedro miingon, Ginoo, kung ikaw kana, palakta ko sa tubig nga na kanimo. Dali nga ri, mitubag si Jesus. Busa mikawas si Pedro sa sakayan og milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Apan sa pagkamatikod niya sa hangin, nahadlok siya og misugod diha sa pagkaunlod. Ginoo, luwasa ako, misinggit siya. Diha gidawat siya ni Jesus og gibira og miingon si Jesus kaniya. Pagkajutay sa imong pagtuo, nganong nagduha-duha ka man, og nanakay silang duha sa sakayan, og milurang ang hangin. Ang mga tinun-an nga didto sa sakayan, misimba kang Jesus, og miingon, ikaw gayod ang anak sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Niining ikanapulog siyam nga Domingo sulod sa tuig nga mao-usab ang ato ang kalendaryo sa simbahan, naghisgot usab kini labi na sa ato ang Ebanghelyo nga miingon, ang mga apostoles gikuso-kuso sa mga balod tungod sa kusog nga hangin. And then nindot sad kayo ang presentation kay si Kristo wala mailhi sa mga apostoles nga naglakaw sa tubig padulong ngadto kanila, apan ang ilang gibati inuon kahadlok kay matud pa sa Ebanghelyo kay adunay multo nga mitunga. Asa man di ay nato mailhi si Kristo. Asa man di ay nato ikatagbo si Kristo. Unsa man di ay ang angayan natong buhaton aron kita makaistorya, makaila ni Kristo. Ang una rabasab nga pagbasa, misaysay rabapod og miingon. Ang Ginoo wala magpakita diha sa kusog nga hangin ug diha sa kilat ug diha sa mga dalugdog ug sa mga dagkong panghitabo. Apain sa kahilom, sa kamingaw, ang Ginoo
nagpakita kang Elias. Sa kamingaw o sa kahilom. Nindot sad kaayo sa nga tanan nga taliwala sa kahilom kamingaw kita makadungog sa tingog sa Dios o ang ebanghelyo mingon diha sa pag-ampo. Sa kahilom o sa kamingaw kita matultulan, kita makasabot sa mga mensahe sa angayan natong buhaton kun o galing kita adunay mga gitawag moabot ang mga unos sa kinabuhi nga mao ang gitawag na ups and downs in life, the struggles of our life, ang kabugat nga bation taliwala sa problema, ang kalibog nga moabot kay lagi adunay mga dagko nga problema. Ang ebanghelyo gatudlo kanato nga muingon. Dili kita magmaoy kung atong gamitan og mga pulong sa mga matawag natong kanto boys, dili ba? Minom, maghubog, magmaoy, and then mangitag gubot. Dili kita magsyagit-syagit kung ugaling adunay problema nga moabot sa atuang pamilya, usahay mao kini buhaton sa asawag bana nga mag-away sulod sa balay, magsyagit-syagit. Dili kita magpataka og post sa Facebook kung ugaling aduna kitay matawag nato kabugat sa atong kasing-kasing og panghuna-huna kay lagi duna kitay gikalagutan, duna kitay gikasukan sa laktod nga pagkasulti, duna kitay kontra nga miabot sa atong kinabuhi nga gusto nato nga panimaslan. Walay mahimo, walay solusyon, nagdugang hinuon sa problema. Mauna ang atuang ebanghelyo miingon sa diha nga nakaila sila kang Kristo, nga si Kristo di ay kadtong naglakat sa tubig. Diha sila gibati og kalig-on. Diha sila gibati og matawag natong kaisog taliwala sa kahadlok. Nindot sad kaayo sa nga tanan ang nahitabo ni Pedro sa atong ebanghelyo kay lagi milakat usab siya, nanghangyo siya nga mulakat usab siya sa tubig. Ang ebanghelyo mingon nakalakat ba yun si Pedro apan na dala siya sa mga kusog nga mga balod and then wa na ang iyang attention, hunahuna ang iyang pagsalig, pag-ila nga naa si Kristo didto na sa mga balod nga mikuso-kuso kaniya. Ang ebanghelyo mingon naunlod siya. Sometimes moabot na sa atong kinabuhi nga malimot na nga naay Dios labi na kun ugaling mabugatan kita sa atong problema. Again, ang ebanghelyo mingon dalha sa kamingaw, dalha diha sa pag-ampo, dalha diha sa pakig-istorya ngadto sa Dios aron ikaw maluwas o ikaw makalitok sa pulong nga gilitok ni Pedro nga mingon, Ginoo, luwasa ako. Pulong sa pagsalig, pulong sa pagtuo, pulong sa kaluwasan
taliwala sa kalisod, sa problema, sa kabugat nga ato ang giatubang. Ang Ebanghelyo moingon, si Kristo ang nagpahunong sa mga balod nga dagko ni kuso-kuso sa sakayan. Si Kristo usab ang atuang paglaom. Si Kristo ang atua nga dako nga makatabang aron kita dili maunlod sa problema sa atuang kinabuhi. Let us have that faith, that hope. Lord, save me, save us, and with trust and confidence, let us give our life to the Lord, and the Lord in return will help and save us. Walay imposible sa Diyos. Ang grasya sa Diyos maoy makatabang sa tuang kinabuhi. Ini atong santos nga misa karon, atong dalon ang maong pamalandong nga muingon na ay Ginoo. Di ta magpakawa sa paglaom. Mohangad ta niya, mangayo kitag tabang, ug ato siyang sultihan, Ginoo, luwasa ako.